JK's instant sa labat, nasa poblasyon, Alicia, Bohol. De kalidad nga produkto para sa masa, usa ka tasa, busog na ang storya. Timpla, humot kaayo, init nga higugma sa imong tiyan, bisag busy. Dalira kaayo, murag di kumotan sa kalingawan. JK's instant sa labat, palit na mo, bisag asa nga lugar ibutang. Purot diretso, kayang templada, perting sakto ha kaayo. Daghang benepisyo sa lawas, maong palit na mo. Ayaw du gaya sa buntag, sa gabi, iuban sa panuban, sa bugnaw hangin, sa terminal, sa tindahan, sa kanto, maoy pangutana na apabay sa labat nimo.